Mga bata karon, oy, wa man tay kadula. Pag minom tag Pepsi kay para mabugnawan atong uto. Namiya sa Pepsi, oy, mura magko. Meanwhile, Mga kagdagan, oy, hasta pa yung uhawa. Kaya sa si Mimi manao, naginom-inom mo Pepsi. Adto na ko, bi. Mi, nagon sa kadri. Usab, gihangak lagi ka. Gikan ko dito, nagjogging, uhaw gani kayo. May gani, nakit-anti ka. Basing pwede ta mga yung anang Pepsi ni mo. Na, wala naman ni Sam. Kulang pa man ganini na ako. Oh, awasam, hurot na. Grabe. Ulita po, uy. Diri sa kasamha kay muli sa ko. Grabe, uhawa na, uy. Uhawa sa ko, diri kadali, bi. a few moments later. Hi guys, this is Coca-Cola Company. Mangita dagdag tao no nga mataga na tugkok ug kas. Tara na, let's go. So guys, natay nakit-an nga tao no nga atong hatagan, atong duolon. Dong, kami day ang taga Coca-Cola. Oy, sir, unsa may ato? Ikaw day ang among napilian nga mahatagan og kok ug kas gikan ni sa Coca-Cola Company. Hala, pag sure, sir, oy. Sakto, kay giuhaw po ko. Narang kok dong oh. O guniti po ning kwarta. Hala, tinuod jud di ay. Hala, nagunsa di si Sam dira. Gitagaan lagi siya kwarta. Doon na nako di. Unsa day na Sam? Nakadaog daw ko sa kugmi. Pertihan yung Sam oy. Imna sa daw dong. Alam niya oy. Unsa man masulti nimo sa kok dong? Lami kayong kok siya ay murag lasa og Pepsi. Kami nang kwarta bi. Unsa man na sir? Nganong gikuha man na nimo? Ay, busay mo oy. Nganong ningon man kag Pepsi? Makiklaro dong. Kok among kumpanya, lasa sa Pepsi imong giingon. Tara. Pandamay. Kwarta na naging bato pa. Da, miris